Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Niya nata sa ikaduhang Domingo sa Kwaresma, gipahinomduman ta sa Ginoo sa kalipay o himaya nga atong madawat human sa atong mga pag-antos o kamatayon dinhi sa kalibutan. Busay ampo nato nga kanunay magmadasigon ang atong mga katawhan sa tibuok kalibutan sa pagsunod sa pagbuhat og maayo sumala sa gibuhat ni Kristo. Mawa na unta ning mga depression, kaning mga stressful kaayo nga mga emotions tungod kay mapulihan na sa kalipay nga langitnon. Iampo nato ang atong mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit og mga slots sa atong SBF DAG nga naghatag natog kalipay nga unta lipayon sa sila sa Ginoo og patagamtamon sa mahimayaon nga mga grasya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdum ug paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako dako uyamot, sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gisugo mo kami sa pagpatalinghog sa imong hinigugmang anak. Pakan-a ang among kalag pinaagi sa imong pulong aron human malimpyo ang among espiritu, malipay kami sa pagsudong sa imong himaya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Ang Ginoo mingon kang Abraham, biyai ang imong nasod ug ang imong mga paryente ug ang balay sa imong amahan ug lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. Hatagan ko ikaw og daghang kaliwat ug sila mahimong dakong nasod. Panalanginan ko ikaw og himuon kong bantugan
ang imong ngalan aron gamiton kini sa pagpanalangin sa uban. Panalanginan ko kadtong magapanalangin kanimo, apan tungluhon ko kadtong magtunglo kanimo. Ang tanang nasod sa kalibutan maghangyo kanako nga panalanginan ko sila ingon sa pagpanalangin ko kanimo. Sa nagpanuigon nagkapituag 5 si Abraham, mibiya siya sa haran, sumala sa gisugo kaniya sa Ginoo, og mikuyog kaniya si Lot. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Ginoo, kaluy kami, sanglit nagasalig kami kanimo. O Ginoo, kaluy kami, sanglit nagasalig kami kanimo. Matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Naigugma siya sa husto ug matarong. Puno ang yuta sa kaluoy sa Ginoo. Tanawa ang mga mata sa Ginoo, anaa kanila nga mahadlukon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaayo, aron pagluwas kanila gikan sa kamatayon, ug pag-amping kanila sa panahon sa gutom. Ang among kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang among hinabang ug among taming. Maania unta kanamo, o Ginoo, ang imong kaluoy. Kami nga nagalaom kanimo. O Ginoo, kaluy kami, sanglit nagasalig kami kanimo. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Busa ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo ug kanako nga iyang binilanggo. Hinunua pakigambit sa mga pag-antos tungod sa maayong balita, sumala sa kusog nga ihatag sa Dios kanimo. Giluwas kita niya
ug gipili aron maiyang katawhan, dili tungod sa atong nabuhat, kundili tungod sa iyang kaugalingong tuyo ug grasya. Gihatag niya kanato kining maayong grasya diha kang Kristo Jesus sa wala pa magsugod ang panahon. Apan karon gipakita na kanato pinaagi sa pag-abot sa atong manluluwas nga si Kristo Jesus. Gibuntog niya ang gahom sa kamatayon ug pinaagi sa maayong balita. Gipadayag niya ang kinabuhing walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Tapos sa unom kaadlaw gidala ni Jesus si Pedro ug ang magsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Samtang nagtan-aw sila kaniya, nausab ang iyang panagway, ang iyang naong misanag sama sa adlaw, ug naputi ang iyang bisti sama sa kahayag. Unya nakita sa tulo ka tinud-an si Moises ug si Elias nga nakigsulti kang Hesus. Si Pedro miingon kang Hesus, Ginoo, maayo nga ania kita dinhi. Kung gusto ka, magbuhat ako dinhi og tulo ka payag. Usa alang kanimo, usa alang kang Moises, og usa alang kang Elias. Samtang nagsulti siya niini, usa ka masanag nga panganod mitabon kanila, og unya usa ka tingog gikan sa panganod miingon, kini ang pinangga kong anak nga akong gikahimutan, pamati kamo kaniya. Sa pagkadungog sa mga tinun-an sa tingog, nangahadlok sila pag-ayo ug tungod niini nang hapa sila. Miduol si Jesus ug gihikap sila. Tindog kamo ug ayaw kahadlok, miingon siya. Sa paghangad nila, wala na sila'y laing nakita gawas kang Hesus. Samtang nang lugsong sila sa bukid, gipinahan sila ni Hesus, ayaw ninyo isugilon kang bisan kinsa kining pananaon nga inyong nakita, hangtod nga mabanhaw na ang anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Niining kalibutan nga gisanapan karon sa krisis, niining kalibutan nga gihasol sa daghan kayong gubat, kagubot o katalagman. Daghan kay mga tao nga bati na kaignaw. Lingi ay mong tupad. Pangutan ay natanaw nimo sa kong naong guwapo o guwapa o bati. Nya purting paningkamot sa mga tao nga monindot gyud ang naong. Siging discovery anang panindot sa naong, colors buhok, kis-kis kilay, mga tato na puno na tato ang mga lawas mga tao. Sige yung paningkamot nga monindot ang naong.
pamutang ana mga ariyos, ang dunggans, babay, ngabot ng aring ariyos, tindaghana, pangawit, bisan asa na mga kwintas-kwintas, apil ng tiil, butangan pag, saan nga na mga angklit, haron lang gyud munindot, pero nag-anam gyud kabati. Bisan kay des kaminyoon, wa gyud mag-anam og kanindot, daghang na nagbuwag karon. Ngano man, bati nakaignaong ang iyang giminyoan. Yan sa may hinungdan ani. Hibaw mo, kay wa ta mo sunod ni Kristo. Si Kristo nag-anam kaduol ang iyang kamatayon, ni sanag hinuon ang iyang naong, minindot na hinog maayo. Si Esteban, ang atong unang martir, sa dihang gibato siya, nakita sa mga nagbato niya nga mihayag ang iyang naong murag anghel. Si Saint Francis of Assisi, nihayag sang naong. Si Mother Teresa of Calcutta, nihayag ang naong. Nag-anam og katiguang si Mother Teresa, nag-anam na gid hinoon kadaghan ang mga taong mangandoy makakita niya o mukuyog niya. Kamo mga asawang nag-anam nagkatiguang, nag-anam na bag kanindot inyong naong? Ni anam bag kasuod ang inyong bana ninyo o ni anam og distansya? Nausan mong mga bana, no? Mao na ngano man, nganong si Jesus nagkaduol na noon siyang mamatay, ninindot naman ang naong. Nagkatiguang ang mga santos sama ni Saint John Paul II, bisag gaagas ng laway, kurog-kurog ng kamot, millions of people lang yapon ang mangandoy nga motambong sa iyang misa, bisan asa siya moadto nga nasod. Nga naman, tungod kay mo kibaw? Wasag ko kibaw. Pero akong bana-bana, kining gisulti ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, nga niingon siya, gibuntog niya ang gahom sa kamatayon og pinaagi sa maayong balita, gipadayag niya ang kinabuhing walay katapusan. Kining mga tawhana nga akong gisgutan, gikan ni Jesus, ni Maria, hangtod sa mga santos, gibuntog nila ang gahom sa kamatayon. Unsa may gahom sa kamatayon, mga igsoon? Una, tagaan tag kahadlok, hadlokon tas kamatayon. Igsunod ana, saman, maguulta tungod sa kamatayon. Ikatulo, madugta ta, makalabira ta tungod sa kamatayon. Kisa may ganahan na, di ba? Ngilingay mong tupad. Yung na gusto kang makalabira. Sige, nangutan ako no. Kanang wa mulingi, hapit na makalabira. Unya, tungod aning atong kahadlok sa kamatayon, diha dapita nabati ang atong kinabuhi. Muna, ang gusto ni Kristo, buntogo nato ang kamatayon sama niya. Wag tanga ng kahadlok sa kamatayon. Kaya ba? Dili. Kinsa dinhi ang din agyod mahadlok mamatay. Kamot. Tuay ni isaw sa kabuk. Ang tupad ana, pangutan ana siya, na okay ra nimo mamatay imong anak. Okay ra gyud. Okay ra nimo masunog imong balay. Okay ra gyud. Okay ra nimo mas stage 4 cancer ka. Okay ra gyud. Kana congratulations. Pero nay uban di na ko mahadlok mamatay. Sayo niya mamatay imong anak nga graduating sa college, simbako. Hadlok di ay. Mao na ayaw kahadlok sa kamatayon. Buntuga. Ya, unsa may una gyung buhaton aron mabuntog ng kahadlok sa kamatayon. Matud pas tubag nato sa Salmo, O Ginoo, kaluy-i kami, sanglit nagasalig kami kanimo. Ibutang ang imong pagsalig, ang atong pagsalig diha sa Ginoo. Kinsa man ning Ginoo?
mo'y nagbuhat sa tanan, walay sinugdanan o walay katapusan. Ni aniya ang tanang gahom o himaya o ang Ginoo dili mamatay. So kanang tanan nga mamatay or matapos ayaw gyud salig. Kanang imong tupad mamatay na dili. Ayaw salig ana. Kanang imong balay, sakyanan o yuta matapos na dili. Ayaw salig diha. Kanang imong kwarta matapos na dili. Mahurot tapos gyapon na. Kanang imong naong mamatay na dili. Ayaw salig ana. So tanan nga matapos, tanan nga mamatay, ayaw saligi. Usa ra gyud saliganan nga di mamatay ang Ginoo. Muna kamong mga bana, ayaw na mugsalig anang inyong asawa. Kamong mga asawa, ayaw na mugsalig anang inyong bana. Kamong mga anak, ayaw mugsalig anang inyong ginikanan. Kamong mga ginikanan, ayaw mugsalig anang inyong mga anak. Ngano man, kay mamatay ra na. Anytime. Way siguro, karong taod-taod. Oh. Moto nahadlok ang mga apostoles kay sige maghisgot sa Kristus iyang kamatayon. Nahadlok. Yan siya tanawa ragod ninyo. Mamatay bagod ko. Mao ni mahitabo nako inig-abot na anang kamatayon. Anay uban ninyo diha makita man dire nangatog nagana. Unsa man na siya? Paila na nga padong nas kamatayon. Kana bang di na ka maminaw kung naay musulti nimo? Niingon ra ba sa atong ebanghelyo kini ang pinangga kong anak pamati kamo kaniya nya gasigi na magagtugtog mura kag nagpractice nagpatay-patay. Ayaw na sa ligi katog mong gani nang naglingkod unsa kang musalig ka na. Ikaduha, biyai ang tanan. Biyai gyud. Sunod sa Ginoo. Muna sa unang pagbasa, si Abraham sa edad nga 75, way anak. Giingnas Ginoo, biyai ning imong nasod. Sunod nako kay paadtuod ti ka sa yuta nga akong giandam para nimo. Nibiya si Abraham, way daghang kawili. Mituo siya nga ang Ginoo ra gyud sundon. Biyai ginatanan. Saban, andam na ba mong mubiya? Hoy. Andam dili. Sige, ikaduhang lingi sa imong tupad. Ing nasugod karon biyaan na tika. Sige. Ing na. Ano imong tupad ba na biyaan na tika? Nya maingon na siya, lupad itong animalak. Ayaw biya tungod kay gusto kang mubiya. Mubiya ka kay gisugo kas Ginoo. Mao na isakto. Ang kuyaw kung mubiya ka kay gisugo kas kwarta. Daghan kay karong ni abroad. Sorry ha, kamong nas abroad, dako ra ba kay mog napalit nga slots? Daghan ninyo, sorry to say, ni abroad kay gisugo sa kwarta, wa suguas Ginoo. Itaw. Bisag sakit pader muadto ko sa abroad para lang doon ako'y makitaan nga para sa kaugmaon sa akong mga anak. Kay dinhi pader lisod kaayo ang pagpanrabaho. Gamay kay sweldo. Ana. Muna ang gasugo ni mo dito kwarta, patay ka diha, mas stress ka, magkagubot pag yun imong kinabuhi, kay nakasintro mas kwarta. Kanang gisugo kas Ginoo, na mo ingon ako pa der, unsaon ako pag sigurong gisugo ko sa Ginoo, nga mo abroad ko. Naku kanang ang imong pag-adto, dili aron mangwarta, dili kabalaka, worries, kabalaka sa kaugmaon sa imong pamilya. Kung dili niadto ka kay gisugo kas Ginoo pagpangalagad. Sa may imong profesyon, nurse.
Wa bay ospital dinhi siya naa. Nako way masakiton siya porting daghana. Nako ay nag-abroad diri na. Ana. Ay ato mga ospital diri ay usa ka nurse nagatiman og tag 20 ngadto 30 ka buok masakiton. Dito sa Amerika, usa ka nurse, usa ka pasyente. Dinhi, usa ka nurse, 20 ngadto 30 ka pasyente. Labi na gid sa atong mga sad to say sa atong public hospitals. Arang-arang og jotay ang private kay 5 to 10 patients ra. Pero adto ka sa public, ang uban gud iksahan na lang ba yung sisik? Oh, imna na. Ma'am, akong pasin. Ay, unya. Ito naman itamal akong ihatag dito. Ana yung taon ay. Mga doctors di nakaraon sa pasyente. Ang pasyente 24 hours, gasigig agas ang dugo. Gipahigda lang sa kilid sa sidewalk. Kay wap ay doktor nga moabot. Nabangga intaw sa balhabal. Nya. Unsa man na? Call for service. Ya. Hilom lagi mo. Ang resulta, pari mo itawgon, pari siging badli sa agtang ana nga ris lana igbiya pidok ning ginhawa. Ang pare wa mo tambal siging tiwas, matiwas unta ka, matiwas. Adi, di sana mo isulti ay maluwas unta ka, dili matiwas. Sipiat akong utok, no? Kalimot ko. Maluwas unta ka, pinaagi ni ining santos nga paghilog mo. Na isulti na mo. Unsaon, wa naman maatiman kayo, di tiwason. O nang mahog man ni siyang murag katawanan, pero tungod man gunis atong kabalaka, wa na hinon ma-focus ang atong kuan, atong paggamit ba sa gihatag sa Ginoo. Mo na si Kristo giunsa niya pagbuntog ang kamatayon, iyang gibiyaan ang tanan aron mosunod sa kabubuton sa Dios. Si Maria mausad. Nya ikatulo, diri sa ikaduhang pagbasa niingon si San Pablo, muambita sa mga pag-antos ni Kristo. Kanabitang ang imong ambisyon, makaambit ka sa pag-antos ni Kristo. Lingaw kay ka, ana, wala gyud kay stress, ana. Kanabitang ang imong bana, mangabit, nya maingon din ka, kani, makaambit na sad ko sa pag-antos ni Kristo. Ay, iniguli na niya, ni arang nagpaambit na ko ni Kristo ay. Di lipay kay ka, salamat Ginoo, nakaban ako hingabit. Di ba? Magpasalamat na ka, kaya nga naman, nihatag siya ni mong kahigayunan nga makaambit ka sa pag-antos ni Kristo. Kay mao man day na ang atong tumong. Mao bitaw karon Lenten season, sige tag handom sa pag-antos ni Kristo, magsige tag way of the cross, inig ka kuan, inig ka Bernie Santo, ay kada Bernes, aron makaambit ta ba atong mapamalandungan ug unsaon pag-ambit diha sa mga istasyon sa kasakit ni Kristo, stations of the cross. Kaambit ang tatagikan sa iyang pagkatao hangtod sa iyang pagkamatay. Ana, gilingi ay mong tupad og nagduka kablita. Naganahan kang makantos, lagi na. Lingi ba imong tupad ina ganahan ka magantos? Nya mulingi din na nimo kay imo man ang asawa, dugay na. Ay kablit diya. Kamong mga ginikanan, paglipay mo kun ang inyo mga anak mahimong tapulan, addicts computer, bugo pagyug kaayo, dagko pagyug igkaon. Paglipay mo, ingna kanimoy anak makapaduol gid nako sa Ginoo. Ay mo pagsigig yaw-yaw, sig pangasaba, kay kana opportunity na nga mabuntog nimo ang kamatayon. No, kanang inyong buhok nga niuba na ayaw pakuluri, aron kada nimo tan-aw sa samin, magantos ka. Kay mao nay makapahimo nimong suod ni Kristo nga nagantos para nimo.
Anang imong kilay nga nagkanipis na nikatag pagyod, ayaw kiskisi aron kada nimo panamin magantos ka. At sa imong naong mismo naa na ang imong kahiusa ni Kristo nga nagantos ug ang naong dili na hitsurag tao kay napuno sa mga samad, latigo ug tamparos. Hilom lagi mo. Ug naay ibaligyang slat paglipay kay magantos kag palit. Unsaon man pagantos og palit sa slots, ayaw nag snacks, ayaw nag-inom anang soft drinks, ayaw nag sigarilyo, ayaw nagpatad anang swertres, ayaw na sigig sugal anang manok or tungits or madyong gikan aning adlawa hangtod inig Easter Sunday. Unya ang imong makolekta nga matigom nga budget nimo para anang imong gasto-gasto para malipay ka, tigumatanan ipalit og slot. Kana mo transfigure ang imong naong hataga na ni San Vicente Ferrer og sa to daily abundant graces. Ha? Testing kamong mga bata, siging duha anang computer, ayaw na mong duwag computer hantod Easter Sunday. Nya kanang inyong budget anang pagsigig duha sa computer, ihog nag-alkansiya, inig Easter Sunday, inyo nang ablihan, ipalit og slot, mo transfigure ang inyong naong, apil ng naong spare. Kani, kadaghang slots, kadaghang slots. Happy Easter, Happy Easter. Pader, di ako'y gida, pader. Happy Easter, para ni slat. Iya. Nya, luspan na kikagnaong ba, kay wadyo ka mukaon. Nganong, dako lagi kayo ni Ter, dako lagi kayo ni Day. Siya, nganong luspan man kayo? Fasting. Nya, akong budgetanan, akong gitigo mo, na pader. Salamat ha, iniglingis pare, wana ka diha, nakuyapan na. Hilugan na yon, maluwas unta ka. Di ba? Transfigure na yun. Oy, nanarabatay halin. Nitongtong na taog 7,000 slots ang atong halin. Yes. 7,000 na. Nya 78,000 man to, 76 man to atong baligya. Nanatas mga 10% ang halin. Napay 90% nga palitonon. Siguro dyo kung mahurot na Easter Sunday, basta mo ambit mo sa mga pag-antos ni Kristo, fasting and abstinence. No? Naot paunta. Manindog ta. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga mahal, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, o kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus, namatay o gilubong, may kunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahal, makagagahom sa tanan. Gikan dito mabalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ang pagkausab sa panagway sa Ginoo didto sa bukid nagpadayag sa Dios nung himaya nga ihatag kanatong tanan human dinhi sa kalibutan. Busa malaumon og madasigon kitang mudangop kaniya sa atong pag-ingon, Ginoo bag-uha kami ngadto sa kasamahan sa imong anak. Ginoo bag-uha kami ngadto sa kasamahan sa imong anak. Nga ang misteryo sa pagkausab sa panagway sa Ginoo, magwagtang sa iskandalo sa krus, pinaagi sa pagpadayag sa kang Kristong himaya, magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, baguha kami ngadto sa kasamahan sa imong anak. Nga pamatio nato ang tingog ni Kristo, nga mipahayag nga kinahanglang magantos una siya sa dili pa siya mosulod ngadto sa iyang himaya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, baguha kami ngadto sa kasamahan sa imong anak. Nga ang nabag-ong bayhon ni Kristo, magdasig kanato sa pagbangon gikan sa kahadlok, kahingawa o kawalay paglaom, ug magbag-o kanato ngadto sa pagkakatawhan nga maisugon, malaumon ug mahigugmaon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, baguha kami ngadto sa kasamahan sa imong anak. Nga taliwala sa kagulanan, kasakitan o kahasol sa kinabuhi, magpaabot kita nga mapailubon ug malaumon alang sa atong hingpit nga pagpadayag isip mga anak sa Dios diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, baguha kami ngadto sa kasamahan sa imong anak. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, baguha kami ngadto sa kasamahan sa imong anak. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, baguha kami ngadto sa kasamahan sa imong anak. Nga ang tanang mga benefactors sa donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan ang sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, baguha kami ngadto sa kasamahan sa imong anak. Nga ang ubos ug may kamatayon nga lawas sa atong mitaliwan nga kaigsuunan, suluban sa pagkawalay kamatayon, pinaagi sa kang Kristong kadaugan, batok sa kamatayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, baguha kami ngadto sa kasamahan sa imong anak. Ginoong Dios, ang pagkausab sa panagway sa imong anak, muhatag unta kanamo sa dili matapos nga himaya. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan.
O Ginoo, kining halad magpapasunta sa among mga sala ug magsantos sa among kalag ug lawas aron maandam kami pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay gipasidan-an niya ang mga tinun-an mahitungod sa iyang kamatayon ug didto sa bukid nga santos iyang gipadayag kanila ang iyang himaya aron sinaksihan sa balaod ug sa mga propeta. Tudluan niya sila nga mudangat lamang ang himaya sa pagkabanhaw pinaagi sa iyang pagpasakit. Busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo.
Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, human kami mga lawat, paningkamutan namo ang pagpasalamat kanimo aron imong buhaton nga makaambit na kami sa mga butang sa langit, bisan tuod ania pa kami dinhi sa yuta. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang transfiguration. Nya mahitabo ra ni siya kung kanunay gitang mubiya sa mga butang sa kalibutan ug mosalig ni Kristo lamang. So karon atong biyaan ang atong mga bahandi ginagmay ug atong ipaambit per circular letter sa atong talahorong Arsobispo sa Sugbo, Archbishop Jose Espalma Didi, dated February 20, 2023. Aduna kitay second collection karong Domingoha alang sa alay kapwa.
Kaning alay kapwa Tagalog man pero usa ni ka foundation sa atong simbahan sa pag-alagad sa atong isig katao kay alay man halad niya kapwa isig katao, halad alang sa atong isig katao. So hinaot unta nga muhatag mo sa kinasingkasing og malipayon aron daghan ang matabangan. Salamat daan. So update sa atong nahalin nga slots sa San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG para sa construction sa atong kumbento. Ang total natong gipamaligya 76,000 slots nga tag 500 per slot. Ang atong halin as of yesterday niabot nag 7,054 slots. So pakpaka na to ang namalit niini. Naapay available nga 68,946 slots nga tag 500 per slot. Mga 90% pa ni ang atong igbabaligya. Pero dali raning mahalin kung kitang tanan mo kuan gyud no, mo sakripisyo, mo ambit sa pag-antos ni Kristo nga mao ang simbahan niya atong minusan ang atong mga expenses o i-share nato nganhi expenses para sa kaugalingon niya i-share nato nganhi sa simbahan. So gamay lang update sa atong agi na karon diha sa pagtukod sa kumbento, tanawa ninyo sa atong TV screens. Muna atong latest karon. Daghan tag mga haligi nga nakaot na putingan na sad. So, salamat kaayo. Atong pakpakag usab ang atong mga donors, mga sponsors, hasta sa atong mga contractors. Salamat kaayo. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.